Hello, mabungahong kabuntagon mga igsoon, live ta. Gabi wala ta ka live kay nadaot ang PLDT diri, no, ang wifi ba. So naayo na karon gani na kadlawon. Praise God kay maka-live na ta. So mabungahong kabuntagon ninyong tanan diha. Sa makanunay nagaampo ko kaninyo nga namos mayong kahimtang uban sa mayong panglawas ug pabor sa Ginoo igsoon ug labaw sa tanan duol ta sa Ginoo kay gibalik-balik na ninako magunsa man ang nagbanig tag kwarta maayo kay tong kahimtang diri sa kalibutan pero layo ta sa Ginoo. Sayang ra tanan, no? So mao na nga as always nagaampo ko nga duol gid mo sa Ginoo, uhaw sa Ginoo nangandoy kanunay sa iyang presensya. Praise God. So again, mabungahong kabuntagon. Ako sa i-share atong live igsoon kamo sa diha, no? Pwede na mo mag-start o mention sa inyong mga higala here in the comment section and pwede na mo mag-share igsoon and don't forget to type at followers at highlights and at everyone. Shout out to Brother Robert Montalban from Jensen. Anak mi December bro. Buayan og sa Alabil anak mi From Mindanao, North Cotabato, good morning sad Sister Marilu Matabilas Dahan. Okay, maayong buntag Pastor James M. Dumanon. Iring ubas. Iring na. Okay. Di kompleto ako nga. So, mag-share sa ko igsoon. Kamusad, no? Nindot ni palanog-lanog karong kabuntagon ang pulong sa Ginoo nga maghatag og giya, lamdag ug paglaom. Amen. So, mag-share sa ko. Right. So, what we check kung nakashare na ba kung mga igsoon. Okay. Done sharing. Kumusta mga igsoon? Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much ni Lord no nga gibalik na okay na tong wifi kay last night. Nag-prepare na unta ako nga mag-live kay makanti ko ron nga week di ingon na busy ko sa uban nga mga kuan pero karon nga week magud kay simbrik dire sa kong anak og sa high school pod, no? So mao na nga nakalugar-lugar ko. Salamat sa Ginoo. Pareha this morning dili ko makahatod sa school, tulog pa sila kay dugay man nahuman ang overnight prayer meeting gabi, no? Kadlaw na. So mao na nga tulog pa dili ko hatod so bakante ko. Salamat sa Ginoo ani nga opportunity igsoon, no? Ako na ning balik-balik. It's not all the time nga kanang ang mga tao na ay bakante bitaw na sila chance or kahigayunan nga mamati sa pulong sa Ginoo. Mao na nga bulahan ta kay this morning makapamalandong ta sa pulong sa Ginoo, no? Makadungog ta sa mensahe sa Dios igsoon. Shout out to Sister Concepcion Castino Kobashi from Japan ni siya. May buntag da sister. Usa ni siya sa permanent resident in Japan and usa sa nakabisita diri sa church nato during their vacation here in Bohol. From Binangunan, Rizal, Luzon, shout out to Janet Corsino. Good morning pod, Sister Mary Jean Ruhas. Shout out din ako ang tanang mga subscribers una sa tanan, no?
tanang mga subscribers ani nga page kanang mga naka-green ang tumoy na heart nga green. Thank you so much sa inyong effort. Ako ning gi-appreciate. And like this, Lord James Talingting. Thank you, brother. One of our subscribers. No? Thank you so much. And sa inyong effort, ako nang gi-appreciate. Wala man ko nang naghangyo ninyo. But still, ning subscribe mo. Especially ka nang mag-send og stars. Wala, never kung mangayo og nga na. Salamat kayo. And welcome sa mga new followers in this page. Wala tayo gipataas relihiyon diri. Wala tayo nagkayusa ta diri, no? Lain-lain og ngan sa simbahan, pero usa ka Ginoo ra ang gialagaran, no? Wala po'y debate diri, and we lift up only the name of Jesus Christ in this page. Og akong gi-shout out, yes, welcome the anyway ang mga new followers, og sa atong mga followers nga nag-invite sa inyong friends to follow our page. Thank you so much. Ang atong followers this time, ning abot na taog 208,000 followers sumabungahong Kristohanon. Praise God for that. And sa mga avid viewers nato and listeners, thank you so much kanang mag-atang kanunay ba. And also especially sa mga OFW, kamo ang usa sa rason nga nung mag-live ko kanunay. Kay as what I have said, I understand nga dili tanan ninyo diha sa gawas nay higayon sa Ginoo kay kanang makasimba, no. Labi na kung naamo sa mga sa Middle East, Muslim countries, no. So kasabot ta sa ilang kultura, no. So mao na nga usa ni sa rason nga magsikog live kay gusto na ko ipaabot ninyo ang mensahe sa Ginoo. Amen. And shout outs ta ng mga permanent resident diha sa lain-laing nasod, mga seafarer, mga seaman o mga kapitan diha tanan. Salamat sa Ginoo. And then shout outs ta ng mga piniriso sa lain-laing prisuhan, mga dagko ug gagmay nga akong nasudlan. Shout out ninyong tanan. Shout outs ta ng mga jail officer, mga warden, tanang mga security guard nga followers nato nga nasa Luzon, Visayas, and Mindanao. Armed Forces of the Philippines, daghang mag-message na kong mga military. Shout out namo sa kong pag-ampo. Philippine Air Force, Philippine Coast Guard, and also Philippine Marine. Bureau of Fire Protection, shout out na ko'y daghang mga higala diha, na ko'y mga classmate diha nga wala nagpulis, nagbumbero. And sa pa yun, tanang mga kapulisan, okay, Luzon, Visayas, and Mindanao, Camp Osmeña, Cebu, shout out, and Tagbilaran City diri Barracks, no, shout out. Og sa muang station diri sa Clarin, headed by our Chief of Police na mo diri, si Police Lieutenant Chief Amado Amba. Okay? Shout out, sir. And dool sa ni sa kong dughan. Og sa kaubang mga kapulisan diri sa station, mga ubang mga kapulisan. PNP personnel here in Clarin Police Station, shout out inyong tanan. Dili na ako i-mention og tagsa tong mga kapulisan, mga amigo na ko kay maulagi na kanang daghan kay ba? Mga amigo na ko, mga hepe, daghan kay, no? So ako lang ni i-generalize, shout out ng PNP personnel sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Namo sa kong prayer. Abante ta mga brad and sir. Pray ko, pastor, nga matagan kog kaisog sa pagpangalagad sa Ginoo. Pastor, tungod kay baby ay ko nila. Ang kanang baby ay, brad. Ako kang iyampo, brad. Dugang kaisog. Ang kanang baby ay, brad, kinaon na po nako na. Di na maihap ng mga pag-baby ay nako. Pero naanad ako na manhid ko. Normal na nato. Even si Jesus before birth, gi-baby ay sa Ginoo. Sa mga tao. Samtang nagsangyaw siya, grabing baby ay, no. Gitamay siya. Pero nipadayon siya. Ato siyang sundon, brad. Iyampo tika. Sister P.A. Nempatraya, thank you so much, no. One of our subscriber as well. God bless, sister. Salamat sa panahon. Maing buntag, pastor, i-appeal ko sa imong mga pag-ampo. Sakit akong dughan, lugos ko. Sige, kisa man Miriam Costinar. Ito ka, anon dali kay makuan lagi. Maini kay mang sure ba. And, a shout out also to all of my brothers and sisters of Alpha Kaparo around the world. Different chapters, different council. Tanang mga amigo, mga higala na ko, mga JS and Vice JS. Shout out also to Brad Brian Postanes and Lord Leo Alventurado, and sa akong JS Judiri Igson. Originally, sa Roalpa, diri sa Clarin chapter. Brother Marcos Dabon. Tanang mga brad na ko. Daghan kayo mo. Dili lang mo tagsa-tagsan ako. Shout out sa nako ang mayor sa Columbia City Jail sa katong gibisitahan ako sa Cagayan. Si Brad Ungas, no? Brad sa nanako akrog ang worship team dito.
mga akro to tanan. Shout out. Dako kayo ko pasalamat sa Ginoo pastor nga naka-follow ko sa imong page. Long live ta sa pulong sa Ginoo. Amen, amen sister. Himaya sa Ginoo, himaya sa Ginoo. Wala may ako ano. Jua Arawala, blessed morning Pastor James. Likewise sister, likewise. Blessed morning as well. Pray ko pastor sa akong anak po may kalintura po. MG Katamura. Yes. Sige sister, copy atong i-kuha ni. So, that's all no mga greetings na to no, mga shout out there ba. Mapagpalang umaga pastor sa atong mga anak. Amen, amen. Thank you Sister Jolfa Arcos II. Good morning to all of us from Sister Lenny Latayan. Ton Alibio Llanos, blessed morning Pastor James. Likewise igsoon. Salamat sa Ginoo. So, let's pray. Kay mura og after na pud ani mura nanapod siguro milakaw mura na ay daghang naay mga kuan pero mao lagi ni ako ani siyang gisiguro igsoon. Hi pastor, pa-pray me sa among lugar diri sa Siargao kay sige og ulan pastor. Okay, sure. Inday Galbi. Sa personal prayer na ko mga igsoon di jud ni siya malampas kay ato aning kuan sa Ginoo sangat ba, no? So this time we have 64 viewers. So ang uban wala pa kabantay. Okay, so let's pray. Start na ta. Good morning, Pastor James. Watching, mauman kita ni nako dito ba? Watching from Libertad, Bugsok, Serabulunes, Bohol. Beatrice Zaso Aparisi. Thank you, Igsoon. God bless. God bless. Mura kakita ganin ako, nakawali ko sa church, ani. So shout out dahil sa Church of sa to, diha, nga na to, Jesus Christ ba to? Sa Serabulunes. Okay, God bless, God bless. Morning, bro, please pray for me na malipat na sana ako sa factory dito sa Taiwan. Matsalam. Okay, sige, igsoon, brother. Hallelujah, praise God. Kinsa man ning ingon og nawa man to. Pasensya na day mga igsoon, daghan kay ba? Sus, day ning chat na ko ba? Wait sa, day importante mga igsoon. Praise God. Na importante are. Pasensya na day mo no, nga ato ang background, baka nang hinay siya, nga di jud ingon nga, tungod ni kay masuko lagi ning mita. Istrikto man inon sila nga pangginoo. Nilabo ng uban na mga hubo-hubo diha, mga bastos. Na sila yung music, na sila background, okay raman, sagdi lang. So, hinay atong background igsoon ba? Importante, mapaabot na akong mensahe. Okay. Anyway, don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section. Kaya tuan na siyang, aron makabantay sila. And sa wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please subscribe. Free ra ni siya. Naasa link ani nga live ang caption igsoon. Ang link nasa caption ani nga live na bali man. So let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed day. Great privilege, Lord God. Blessed opportunity nga imong gihatag kanamo. Bagong kabuntagon, Ginoo, nga puno sa paglaom. Salamat sa imong pagpamata namo. It's the first blessing nga nadawat namo this morning, ang gasa sa kinabuhi. Daghang mga tao karon, Lord, nga wala ka mata na. Apan kami gipamata nimo, unya nakapamati padud sa imong mensahe. So Lord God, andama mong kasing-kasing, Lord, and tagami kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon, willing mo sunod sa imong pulong. Tagay mig kaalam nga langit nun, Ginoo, aron among matugad imong pulong. And I pray nga imong i-bless sa among pagabuhaton. I-bless na ng viewers karon bisan asang dapita, ginukutob sa maabot ani nga live, ipabati imong gahom, imong presensya kanila, ang lihok sa Espiritu Santo. Ikaw lamang among ipataas ani, Ginoo. Wala mi nag-isa og relihiyon, but we lift up only the name of Jesus Christ. So Holy Spirit, this is your moment. Ang nabiling panahon, Amahan, among itugyan kanimo. Thank you for the victory. Mao kini among pag-ampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah.
Praise God. Wait sa igsoon kay na mga importante bitaw nga kuan. Mausahay pasensya na mo kung naay mga times nga mag-message mo nako and then dili na ko ma-replyan, dili ko ka send igsoon tungod kay everyday ako na ning gibalik-balik na mo message nako tag 200 plus 150 pitin daghana no. Shout out to Sister Jerlyn Cadorna, one of our subscriber. God bless, sister. Paampo ko nga malikay ko sa amigo ug mga tentasyon. Salamat kayo from Brother Roberto. Brad, regarding anang temptation ba? Tinod lang bisag unsaon na tog likay naagyo ng tentasyon, no? And aside from that, ang temptation man gud usay itugot na ni Lord kay testingan ta ang ato ang faith unya niingon man siya sa iyang pulong nga once itugot niya ang tentasyon magkuan pud siya Brad, mag-show siya ba, magpakita siya og paagi para maka-escape ka. Tabangan ra ka sa Ginoo na Brad, just be strong unya. Ayaw lag tutok focus sa tentasyon. Usay matintal ta kay mo focus bit mo tay mo tutok ba pero try to pray sa sulod nimo ampo lang unya salig sa Ginoo. Tabangan lagi ka sa Ginoo ana. Tabangan sa di kag pagampo kay regarding manggod anang magampo ta nga ilikay tas tentasyon. Okay man siya, pero ang temptation man diha ta mo grow. Diha ta testingan kung makasukol na bagita something ana bitaw. Pero sure ko nga wala itugot si Lord nga temptation nga di na tumakaya. Mao na Brad. God bless Brad. I-pray sa tika. So, hallelujah dapay mensahe igsoon wait sa. Importante na igsoon. So, wait. Sugod na lagi ta. Right? So, naay kung ano bang importante bitaw nga. Yeah. Di pwede nga di ma-replyan, no? Importante kayo. So, pasensya na, no? Ingani man ko. So, let's start. Okay? So, itong text to igsoon, mamata na ni ron sila ron, na paron na minaw ra siguro sa kwarto. Our text for this morning is taken from the book of Romans, chapter 10, verse 9 to 10, according to Apostle Paul, no? Apostle Paul wrote this sa ngadto sa mga taga Roma. So nag-ingon diri again, Romans chapter 10 verse 9 to 10. Ingon diri. If you declare with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Verse 10. For it is with your heart that you believe and are justified, and it is with your mouth you profess your faith and are saved. Again, akong balikon, Romans chapter 10, verse 9 to 10. Nagaingon diri, if you declare with your mouth, Jesus is Lord, and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Verse 10, it is with your heart that you believe and are justified, and it is with your mouth that you profess your faith and are saved. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong. So, atong nadungog karon mga igsoon sa kabuntagon. Actually, ako lang ninggi mas palawman ang salvation. No? Okay? Kanusa gyud nato madawat or kanusa ta makaingon nga naluwas na ta. According to the Bible, not according to me. So, atong nadungog diri igsoon nga ang makasave gyud nato kay maora ni. Sa Romans 10:9, if you declare with your mouth that Jesus is Lord, kanang atong i-declare bitaw musulti ta igsoon, no, atong i-confess atong mouth nga Jesus is Lord unya and believe in your heart mutuo tas tong kasing-kasing nga gibanhaw siya gikan sa mga patay or gikan sa katong pagkamatay bitaw niya in 3 days man to siya, no, then maluwas ta again ang makapaluwas day nato igsoon kanang i-declare nato sa ato ang baba, no,
nga ang Jesus is Lord, unya mutuo ta, no? Sa atong kasing-kasing nabanhaw siya sa iyang pagkamatay igsoon sa 3 days man to, no? And then next line, kay for it is with your heart with you nga mingtuo ta and are justified. Sa atong kasing-kasing gid ta ning tuo ta, no? Sa sulod nato, no? Gi-accept na to atong gidawat si Kristo nga maoy nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Kay nya nabanhaw siya igsoon sa tulo ka adlaw. Kay niingon ri, and it is with your mouth that you profess your faith and are saved, no? Mouth gamit gyud, no? Sa ato pa day mga igsoon, kung ato ni siyang pamalandungan, ang kaluwasan igsoon available ra gyud siya. Ako ning giklaro kay dihay nag-comment last night sa akong reels ba. Katong gipawali ko the other night sa usa ka funeral service na ipatayo niya. Di ay giganahan sa ako ang reels pero ingon siya mubo ra. Mao ning akong gipatas giklaro nako kay wala na ko napataas kay ang speaker man ko dito igsoon dili maklaro ang sounds ba. Mao na nga dili clear akong tingog sa uban nga mga parte sa akong pagwali sa patay that time. Mao na nga ako ning gibalik kay akong iklaro og mas mapalawman og ayo igsoon patas anak ko, no? So kung atong pamalandungan igsoon ang kaluwasan gyud, no? Ang salvation available gyud siya, no? Available siya sa mga buhi. Dili pwede nga maluwas tong patay naman to. Kaya nga naman, ingon ang balaang kasulatan sa atong gibasa karon igsoon nga ang salvation is magsugod siya sa diyang atong i-confess mutuo ta atong isulti gyud nga Jesus is Lord, no? Musulti kita mismo meaning buhi ta dili naman na pwede makakumpisal. Dili naman na pwede mutuo. Dili na gali na makadungog ang patay kay patay naman na. Bisag unsaon imong istorya imong walihan na nga mudawat kas Ginoo palihog repeat after me, no, nga mauni dawaton ka nako Isus, mauni pasudlas imong kasing-kasing dili na mo tingog igsoon, dili na makadungog kay patay na, no? Ingon ang balaang kasulatan nga for us para masave ta maluwas ta pinaagi sa pagtuo mutuo ta ni Hesus. Unsaon pagtuo atong patay na nga patay naman to. Amen. That is why gi-remind to this morning ni Apostle Paul nga ang salvation is simply if you declare with your mouth, mi deklarar ta sa tong baba, musulti kita that Jesus is Lord. Amen. Nya mituo ta sa tong kasing-kasing, no? Pagtuo niya opil sa pagstorya, pagsulti. So, in other words, mga igsoon, ang kaluwasan para ra gyud sa mga buhi. Dili pwede maluwas tong patay na kay di naman tumutuo. No, unsaon pag-declare sa patay, moingon ang patay nga, akong gi-declare Lord nga ikaw si Kristo akong manluluwas, akong, di ba? Dili na nakastorya kay patay na, dili na nakadungog istoryahan og imong pasabton, dili na maminaw, patay na gani. So kuning balik-balik ang salvation available lang sa mga buhi, no? Kay tinuod ang giingon sa Hebrews 9:27 nga after death judgment na. Di ba kay numdum mo? Kung ning balik-balik sa story sa taong dato og si Lazaro, nangamatay silang duha igsoon. Ang taong dato nga hakog, no, hakog, dili siya maayong tao, dautan siya tungod kay sa iyang kadato wala jud siya kahatag og pagkaon sa taong kabus nga si Lazaro. So niabot ang panahon nga nangamatay silang duha kay mga matay maginita ng tao, namatay sila igsoon si Lazaro naa didto sa kiliran ni Abraham, nasa dapit nga malipayon hayahay apan si ang taong dato igsoon naa dito sa Hades nagantos sa kainit igsoon, nagantos, uhaw kayo, gutom kayo, no? So in other words, pasabot igsoon ang musunod inighuman sa kamatayon, hukom na, no? Kay atong makita ani nga story igsoon nga gi-share ni Jesus katong may tungod sa dato og sa kabos nga si Lazaro. Ang taong dato kayo igsoon nagsigig hangyo ni Abraham nga mauna pero wala na gid mahangyo, no? Kay ang kaluwasan dili na mahangyo. Kung patay na ta, wala na tay chance maluwas. Samtang napatay kinabuhi, this is the best moment. Karon ang takna sa kaluwasan. Kanung kamo naminaw diha karon ang takna sa kaluwasan. Amen. Kay kanang nabuhi pa, pareha nato karon nga nakadungog pa. Napamantay katungod bitaw pwede pa ta makastorya sa Ginoo, makaampo, mutuo pa ta kay buhi pa man ta. Pero kanang patay out of conscious na siya igsoon, kanang wala na siya, di na siya kadungog, dili wala na siya gibati, manhid na kay patay naman. So wala na siya pag-asa nga maluwas. Amen. So ako lang giklaro ang salvation ba kay namang koy uban magsalig sila nga okay ra mo buhat tag dautan, mo buhat ta og kanang dili maayo kay og mamatay ta, pwede ra man ta ampuan, pwede ra ta maluwas. So which is it's unbiblical kung siguro kung lain nga
let's say, lain siguro nga, sulat ba or kanang lain nga, butang talang og basahon or lain nga Bible or unsa ba diha no nga naa. Pero sa Bible igsoon mao gina siya after death judgment na gina siya no. So wala na igingon sa Bible from Genesis to Revelation, wala na gibutang diha nga pwede pa maluwas ang tao nga bisa nga patay na siya no, wala no, dili na pwede na siya igsoon no. Never gi-mention sa Bible nga imong ampuan ng tao nga namatay aron maluwas pa, no. Imposible na siya igsoon because our God is the God of justice no. Unsa atong itanong mao na atong anihon. Kung dautan ta mo ani pud tag kadautan mo ani ta og pag-antos. Unsa gingon sa Roma, ang bayad sa sala kamatayon. Ang hell igsoon, ang impierno mao na second death. Amen. Wa na chance igsoon. Mao na mga igsoon nga dili pwede ang tao makabaton og kaluwasan kung patay na siya. Pasayloan lang ko no. It's biblical lang no. Kay daghang nagpamatuod sa Bible no. Matod pa sa the book of Isaiah, nagingon diha sa the book of Isaiah igsoon nga walay kalinaw ang taong dautan, no? So, ug ang taong dautan mamatay walay kalinaw sama sa taong dato. Namatay siya walay kalinaw kay init man kayo ang iyang gihimutangan igsoon. Di pareha sa taong nga si kabos nga si Lazaro, hayahay iyang nahimutangan, no? So, mao na igsoon ang kamatayon igsoon dili ang kaluwasan dili sad mapalit og kwarta kay katong testimony ni Jesus katong gi-share ni Jesus sa dato og ang taong kabos. Ang dato kayo. Sige siya gangyo ni Abraham nga mauna. Pwede ba hantud ingon lang siya nga pwede ba nga mabuhi lang na si Lazaro mabanhaw niya muwali sa akong mga igsuon dito nga dautan. Kay wa pa to kabalos kamatuoran pero wala na niingon si Abraham nga nanay mga propeta dito nanay mga magwali kung dili siya mutuo og buhi samot na nga nay muwali nga patay basin mudagan siya kay mahadlok. So ingana igsuon. So ang gusto lang nako ipaabot karong kabuntagon nga maniguro ta sa atong kaluwasan ug ang kaluwasan atong matagamtaman karon nga buhi pa ta. Mga matay na ta igsuon. Dili na ta pwede maluwas kay dili naman ta pwede maka-confess atong baba igsuon kay patay naman ta. Dili na ta makasulti, wala na tay pagbati kay ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Ang nangamatay dili na to pwede mo tuo kay wa na toy pagbati, wa na toy emosyon. As in patay na gito siya totally, no? Dili na siya kadungog istoryahan, wala na siya gibati. Kita ba mo namatay na igsoon nga imong gibato, mingbaos og bato na suko. Ang patay igsoon bisan imo pa nang dakdakan og bato ang ulo, di na mo react kay patay na siya. So dili na siya, wala na siya pagbati. So dili na siya pwede maluwas. Samtang buhi pa siya, naa ang kaluwasan available niya. Amen. Mao nag-ingon karong kabuntagon ni Pablo ngadto sa taga-Roma nga maluwas daw ta kung atong ikumpisal igsoon if we declare in our mouth that Jesus is Lord. If we declare, no? Ang patay dili naman na mo declare nga Jesus is Lord, di na nakasulti. Bisag unsaon pa na nimo dia og pasabat igsoon og paampuon, di na po na mo sabat kay patay na. Sa ato pa day mga igsoon, klaro pa kayo. Klaro pa sa sidlak sa adlaw nga ang kaluwasan available samtang buhi pa ta. Mao na igsoon paminaw mo, samtang buhi pa ta maningkamot ta nga mga lagad tang matinud-anon sa Ginoo. Ayaw pag unya na kamo seryoso sa Ginoo kay nag-eskwela pa ka. Unya na kamo seryoso sa Ginoo kay nagtrabaho pa ka, nagnegosyo pa ka, nagpanday pa ka sa ugma nimo. Mo seryoso ra gyud kanusa man kamo seryoso. Ini kamatay na nga wa nay chance iseryoso karon. Di day pwede seryoso kang mga lagad sa Ginoo samtang nagtrabaho ka. Dili day ka pwede seryoso ka, matinud-anon ka sa pagpangalagad sa Ginoo samtang nag-eskwela ka, samtang nagnegosyo ka. Pwede man nato isabay si Lord in everything we do every day. Amen. Pwede nato isabay si Lord. Kay ngano man ang kamatayon wala ra ba ta kabalo igsoon mao na nga usa ka adlaw kita tanan matubang man gyud no. Mao na igsoon nga karon ra ni ang kaluwasan, no. Ako na ning gibalik-balik igsoon akong testimony igsoon usa ka higayon kay regarding kaluwasan man usa kay gayon igsoon nakasulod ko sa dako nga prisuhan, dili lang ako i-mention og asa nga dako nga prisuhan, and then nakamit kog tao dito nga iyang kaso murder nya kuan siya double murder siya, duha man iyang napatay. Then sa paghuman ako og preach wali sa prisuhan igsoon, kabantay ko niya nga dili kay siya muduol nako, nagpalayo siya mao tong akong gi ingnan tong usa sa inmate nga Brad unsa day kaso ng tawhana, ingon to siya nga mao lagi patay murder daw. So mao tong gitawag nako, ingko Brad pwede ta magistorya, hinduol siya nako. Mao tong ning isog kay siya igsoon sa iyang statement nga na siya nga
Ako pastor, maangkon kung na ako'y kaso, duha ka buka akong napatay, unya. Mabot ang panahon, makagawas, manggali ko. Mupatay lang gyapon ko, di ko mahadlok, kay trabaho man nako unya. Kay bawo ko pastor nga sa Bible, kung unsa imong ipugas, maupod imong anihon. So posible pastor nga, tungod kay ang akong gipanginabuhi, kay wa man ko ilang panginabuhi pastor, akong gipanginabuhi, nang inabuhi ko sa bala, patay. Usa ka adlaw, mamatay daw pud siya sa bala. Kay, mao na ilang giingon, no? Biblical daw. So ito po siya. So iyang giingon igsoon, ang iyang gihatag nga garantiya bitaw or kanang kuan kasi ba kanang confident kasi siya siyang tubag nako sa iyang statement nga na siya nga kung mabot man ang panahon pastor nga mamatay ko sa bala ra pod kay nabuhi man ko sa bala kay hitman man siya. Mabot ang panahon nga mamatay ko sa bala pastor, okay ra. Pwede pa man kumalangit, tanawayan tubag. Pwede pa kumalangit, pwede pa kumaluwas. Kung ampuan ko. Sayop. Ikaw na ikaw ko nobe, no? Na mga nabiktima mong kaliwat na to kadugo gipatay atong tawhana. Di ba? Okay rin na to, di dito mo justify ni Lord nganong nalangit man to siya nga kriminal man to. Di ba? So dili na nga na igsoon mo na nga ako siyang giprangkahan, gitagaan ako sa verse sa Hebrews 9:27 nga iniguman sa kamatayon hukom na gyud. Dili na ka pwede musangpit sa Ginoo kung patay na ka. Di na ka pwede maluwas o patay na ka. Ako siyang gipasabot ko, Brad. Ang kaluwasan, pasayloa lang ko, Brad, sa imong nahibawaan. Pero, dili po ti kapugson nga mutuon ako. Wala ti kadaniha, pero paminawa lang ni. Iniguman sa kamatayon, hukom. So, ako siyang gisharean sa katong gishare ni Jesus about sa kabos og dato. Nga nangamatay silang duha. Nya ang dato, nagsigig hangyo. Wala na gyud mahangyo. Nya ako siyang giingnan nga, Brad, ang kaluwasan available karong adlaw nga buhi pata. Ayaw pagunahuna nga maluwas kay kamatay nimo. No, karon pa lang daan, pwede ta maluwas. Sang giingnan. It's biblical nga naluwas ta sa pagtuo. Kay kung mamatay na ka, Brad, kay maom na imong giingon nga kung mamatay ka sa bala kay ang imong kinabuhi karon bala man kay kuan lagi siya hitman. Bayaran ba? Ako siyang giingnan nga kung mao na imong pagtuo nga maluwas ka inig kamatay nimo din. Sayop ning nasa Bible kay ang Biblia nag-ingon nga maluwas ta sa pinagis pagtuo. Wala naman kay pagtuo, Brad, kung mamatay ka, kay manhid naman ka. Wala na kay emotion, di na kakadungog. O istoryahan, ako siyang giingnan. Mao to nga naginuktok siya. Pero, niya ako siyang giampuan, pero wala yun ako siya pasabta. Kay basin, dili siya willing ba. Nagpray lang ko niya. Ako siyang ampuan lang ti ka, Brad, mauna. No? So, mauna igsoon. So, it's biblical. Kita dire igsoon, nag-live ko. Magwali lang ko kung sa'y nasa Bible. Kung wala na sa Biblia, di na ko iwali. No? So, again, gipainumduman ta nga ang kaluwasan available sa dihang buhi pata. Karon ni. Amen. Buhi pasabot karon ni. Samtang nakaginhawa pata, nag-enjoy sa libreng gininhawa, sa libreng hangin, nga usa ka panalangin, nagihatag sa labawang makagagahom. Karon ang adlaw nga maluwas ta. No? Ug unsaon pagluwas, we declare in our mouth. Matod pa sa that Jesus is Lord. Matod pa sa buhat igsoon sa katong si Pablo ug si Silas, ako maning balik-balik ning ingon tong gwardiya igsoon atong katong selda ba atong prisuhan nga. Sir, unsa may akong buhaton para maluwas ko ang tubag ni Pablo ni Silas sayon ra. Mutuo ka or tumuo ka kang Ginoong Hesus, maluwas ka, lakip ang imong tibuok pamilya. Sa ato pare ang kaluwasan pinaagig pagtuo. Sa iyang ingon, mutuo ka ni Ginoong Hesus. So, ang katong gwardiya buhi pa man to. So pwede pa siya mutuo. Makadungog pa siya, makasabot pa siya. Pwede pa siya makaistorya nga, Lord, ako kang gidawat ning tuo ko nimo. Luwas siya, kay pagtuo man ang kaluwasan. Katong patay, unsaon pagtuo nga patay naman, manhid naman to. Wala to'y pagbati, di na kastorya, di na kadungog. Gawas siguro kung kumatos, kay makadungog pa, pero di kasulti. One time, gipatawag may igsoon og usa ka anak, kay ang iyang papa, himalatyo na, nakuma na ba, di na ka istorya. Tawag mi adto akong papa og ako. Di jud siya kadungog. Sige, tawag siya, Brad, di kadungog. Pero, kanang, dili siya kasulti. I mean, makadungog siya, pero di kasulti. Brad, di kasulti. Pero magsigira siya hilak. Kaila pa kanako, si Pastor James ni, ana bitaw. Ako rin si Pastor Dumanon, ana. So, di siya musulti. Pero gahilak siya. So, ang iyang luha may mistorya. Siya, gingnan dayon sa akong papa. Brad, mugikan na ta. Matubang na ta sa Ginoo. Kay, tiguang naman po kaayo. Masakiton lagi. Sabat, Brad, sabat. Mauto nga sabat sa una-una kay di man kakasulti. Mauto nga
nagampo akong papa may ninglid ato, akong papa nagampo ningunghong diri sa iyang dalunggan igsoon. Samtang nagistorya akong papa, mabati gyud nimo ang presence ni Lord nga. Ginong Hesus, ana bitaw. Ako kang gidawat, gipasulod sa akong kasing-kasing ning tuo ko nimo. Sige, grabe dagay-day ang luha, pero why words? Iyang hunahuna nakig-communicate sa Ginoo. Pwede pa na maluwas, makadungog pa man, buhi pa man to. So ang kaluwasan available pa niya, bisag di siya kasulti, pero nakig-communicate siya ni Lord in His mind. Luwas gyapon siya. Abi niyo may igsoon, mao niya, human og pasabat, amen. Pila ra ka minuto, waray oras igsoon, dako ra ng medya oras, namatay siya. Luwas. Nga naman, nakadungog pa man to siya. Kasabot pa ba? No? Mao na siya mga igsoon nga, again and again, I just want to remind everyone, labi na, kamo nga, siguro, ang most of us right now nga naminaw, luwas na mo, praise God unya. I-share na nga kaluwasan sa uban niya. Ipasabot gud nga ang kaluwasan karon gud ni, karong adlaw. Karon ang takna sa kaluwasan nga nakaginhawa pa ta, buhi pa ta. Mabot ang panahon igsuon nga ang kinabuhi nga atong gidaladala karon mobalik ni. Mobalik ni nagpahulam unya ang pangutana diha dawaton pabatani or moingon ang Ginoo, uy, samtang buhi pa ka, nag-abusado man ka, abusar ka, wa ka nang alagad nako. Pareha gud atong taong dato og si Lazaro, nangamatay silang duha unya. Mao na to. Si Lazaro ning balik didto padung sa hayahay ang katong taong dato nga hakog igsoon nga dautan ngilad og batasan didto padung sa Hades sa init kaayo nga dapit. No? So again igsoon this morning gi-remind ta ni Lord sa kamatuoran. O gusto si Lord nga ang kamatuoran dili iluom na to. I-share sad nato sa uban. Ang kamatuoran mao ni siya nga ang kaluwasan available lang kung buhi pa ta. Ang kaluwasan available lang kung makasabot pa ta istoryahan. Ang kaluwasan available lang sa dihang napatan ning kalibutan nga nag-enjoy sa libreng gininhawa. Hebrews 9:27 ang tagsa-tagsa nato mga matay gyud. No? Muabot ang kamatayo nato igsoon. Gituldok ka na natong tanan, namatay naman ta, no? Unya wala na ang kaluwasan sa diha. Mao nang samtang nakadungog pa mo karon sa akong mensahe, akong message. Karon ang takna samtang buhi pa ta, mauni karon ang pinaka the best moment nga mga lagad sa Ginoo. Karon ang pinaka sakto nga takna nga atong ang Ginoo ato ang seryosohon ang atong relasyon niya. Ato siyang alagaran igsoon. Mahadlok ta niya natay kahadlok. Magsubay ta sa iyang plano iyang kabubuton. Kay usa ka adlaw nanuktok kada adlaw, every now and then nanuktok ang kamatayon. No? Nindot ning mutaliwan ta ning kalibutan nga kabaluta nga nangalagad ka sa Ginoo. Kabaluta nga naa kay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Kay baluta nga naa tay kahadlok sa Ginoo, nagsubay ta sa iyang kabubuton kay nganuman ang kaluwasan sigurado. Amen. Di na pwede igsoon ampuan ta, haya gud nang ampuan to ay mga bagiitang kriminal dito nga mga kuan ampuan ra man no. Our God is the God of justice. Dili unfair si Lord. Ingon siya, kung unsay ipugas nato mo anita. Singana na muhatag ta og husay sa mga gibuhat nato samtang buhi pa ta. Mas maayo nang samtang buhi pa ta, mga lagad ta niya mubiya tas mga binuhatan sa kangit-ngit sa dautan. Kay usa ka adlaw motubang ta sa Ginoo. Igsoon. Kung unsa atong gitanom samtang buhi pa ta, muani ta sa adlaw nga matubang ta sa Dios. Duha ra may atong kapadulngan. Kalipay nga walay katapusan or pag-antos nga walay katapusan sa impierno. Ang choice nara nato. Si Lord dili sad mamugos. Ang pagpili nara nato. Sa ubang mga nagtanaw na pwede ra mo moingon nga unya ra ko maninood unya no. Yes, pero mao lang ni akong ikasulti nyo igsoon. Dili garantiya nato ang ugma kay wa ta kay bawog unsay may tabo. Mas maayo nang karon samtang buhi pa ta, samtang nag-enjoy pa ta sa libreng gininhawa gasa sa kinabuhi. Mauro ng saktong panahon nga atong tinud-on si Lord. Seryosoho nato ang pakigrelasyon sa Ginoo. Mga lagad ta sa Ginoo, bisan unsa ta kabisi, iapil nato si Lord sa atong kabisi. No? Mga lagad ta sa Ginoo nga matinud-anon bisan natay trabaho, natay negosyo. Bisan nata sa atong pag-eskwela, no? Unsa man atong gibuhat kada adlaw, iapil nato si Lord matag adlaw. Kaubano nato ang Ginoo kay usa ka adlaw. Mutaliwan rata nining kalibutan na, temporaryo rata igsoon. Walay immortal na to, kitang tanan mga matay. O usa ka adlaw matubang ta sa Ginoo. Nindot nga matubang ta nga kabaluta nga natay hingpit klaro nga relasyon sa Ginoo. Kay ang kaluwasan sigurado.
Again, after that, iniguman sa kamatayon, duha ra atong padulngan. Hayahay, kalipay, kinabuhi nga walay katapusan or pag-antos nga walay katapusan. As what I have said, still the choice is ours. Nara nato ang pagbuot. Amen. Mao ni ato mensahe nining kabuntagon. To all of the viewers this time nga kabalo ka mismo nga luwas na ka kay nangalagad ka ni Kristo karon ning tuo kaniya isip atong manluluwas nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw niya iyang gihatag iyang kinabuhi sa cross sa Kalbaryo. Praise God. Kay luwas na ka, it's biblical. Naluwas ka kay ning tuo ka, naluwas ta sa pagtuo. Pero ayaw pagpakahilom. Ang kaluwasan nga imong nabatunan karon ato nang ipasa sa uban nga wala pa kahibalo ug unsa ang kaluwasan. Kay ang uban nagtuo nga patay bisan patay na sila maluwas sila, which is contradict to the word of God. Amen. Ang patay wala na nay paglaom. Apan ang patay igsoon nga nangalagad sa Ginoo sigurado nga langit iyang padulngan. Amen. So gusto ko igsoon nga or gusto si Lord nga ato na siyang ipaabot o ipasabot sa uban nga ignorante pa wala pa kabalos ka matuoran. Amen. And salvation is available today nga buhi pa ta. Amen. Let's pray. Father God, thank you so much for your word this morning, for your message, the message of salvation. Salamat kay Ginoo. Imo mingi pahinumduman kung kanusa ang kaluwasan matagamtaman namo. So Lord, salamat sa imong mensahe. I pray nga kani nga mensahe nga among nadungog karon Lord God, mauni makahatag na mog security nga save na jud mi Ginoo. O magpadayon mi Ginoo sa amoang nasugdan hangtod sa walay katapusan. Dili mi mo atras sa mga pagsulay tanan. Tabangi usab mi Ginoo. Uban nimi kay kung wala ka wala sad mi mahimo. Salamat Lord. Thank you so much. And again, I pray nga kani siya nga mensahe nga among nadungog karon mauni makahatag na mo og dugang kaisog nga mobarog sa kamatuoran. Salamat nga nakahatag gyud ni namog kasiguraduhan karon nga ang kaluwasan Ginoo available gyud samtang buhi pa mi. And Lord God, I pray to all of the viewers right now nga ang kaluwasan nga among nabatunan aduna mi kaisog nga amo kining ipasa i-share sa uban Ginoo. Kay mao sa na imong gusto Ginoo mag-make disciple mi Ginoo nga nami share nami walihan Ginoo. Kay dili mi gusto nga kamera. And I believe Lord God wala mi giluwas nimo nga maginusara kundili para mahimo sa ming instrumento sa kaluwasan sa uban. Thank you Lord for your word. I pray nga dili nimo labayng kawang kung dili amo ning i-apply kinabuhion namo ni Ginoo. And again, as always, I pray to all of the viewers this time, to all the followers in this page. Lord God, 208,000 plus followers in this page. I pray mamuhat ka Ginoo sa ilang kinabuhi. Lord, wala ko kabalo sa ilang sitwasyon karon, sa ilang kahimtang, sa ilang mga problema, sa ilang gidaladala, sa ilang gipas-an nga mga kabugat. But Lord, nakahibaw ka. You are an all-knowing God. Walay matago, walay malilong kanimo. Tanang detalye sa among kinabuhi Ginoo kaybaw ka. Tanang area sa among kinabuhi nga tabangonon mi kaybaw ka. Unsay milagro nga among pinakanid today kaybaw ka. So Lord God, tungod kay kahibalo man kang tanan og milagroso ka and still the miracle is available today. I pray Lord God nga imong milagro imong ipalihok sa ilang kahimtang karon. Tanang mga viewers karon nga nagtan-aw Ginoo. Tabangi sila tagaig solusyon ilang problema Ginoo, kasulbaran Ginoo, i-comfort sila, ayuha sila sa mga lain-laing balatian, ang mga yang tagaig kaisog ang magduduha pa mo share sa imong pulong tagaig kaisog Lord God in Jesus name, more anointing, fire and boldness to share your word, kaalam nga langit nun in Jesus name. Ang nanginahanglan kaluwasan sa ilang tibok pamilya, I declare salvation in Jesus name. Financial breakthrough, I declare financial breakthrough sa nanginahanglan og kwarta Ginoo, sa ilang utang ibayad, I declare Lord God solution Ginoo sa ilang problema. Magagamit kag mga tao Ginoo nga mahimong instrumento nimo Lord nga mutabang sa nila in Jesus name. Kung naay nagtan-aw karon Lord nga ang ilahang gusto Lord God is totally ma-set free sila sa mga gapos sa kaaway, I declare deliverance for them right now in Jesus name. Thank you Lord God. Salamat Ginoo nga you're the same yesterday, today and forever. Ikaw ang Diyos ni Moises, ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Ikaw ang Diyos ni Joshua Ginoo. Ikaw ang Diyos ni Pablo Ginoo, ikaw usab ang Dios nga among gilagaran karon nga padayon naghimog milagro. So again Lord God, mulihok ka sa sitwasyon sa imong mga kanakan karon. Milagro nga sigon sa ilang gipangandoy in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Thank you Lord God. And this time among giangkon ang kadaugan, ang milagro, among giangkon ang panalangin gikan kanimo. We believe it right now, we receive it right now by faith. Himuha lamang ming kapiyalan, kasaligan Ginoo. Mao kini among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo
uban sa pagtuo ug pagpasalamat daan pinagi sa ngalan ni Hesus nga may among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. So again, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Praise God. Ang uban karon pa nakita na ko ing daghan ng viewers. So, reply lang, no? So, that's all for this morning. Himaya o kadungganan, all the glory. And thanksgiving ang ibalik sa Ginoo walay ako igsoon ang tanan dungog ug himaya ra jud sa atong buhi nga Dios. And kuan igsoon ako na ning i-end atong live unya. Pwede ra gyapon nyo i-mention yung friends and loved ones in the comment section. Pwede ra nyo i-share. And don't forget to subscribe sa atong YouTube channel. Ang link nasa caption ani nga live. Ako nagampo igsoon nga kamong tanan diha dili init matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. Ang inyong problema solusyonan ni Lord og tanang buhat sa inyong kamot panalanginan i-bless ni Lord inyong mga lakang giyahan mo sa Ginoo dalhon mo sa kadaugan ug kalampusan. Amen. Ang ikabilin igsoon ampo amping abanti ta. Padayon igsoon sa kapila ta madagma nining ngit-ngit nga kalibutan nga dangog kaayo bangon og padayon hangtod maangkon ang kinabuhing dayon. See you next time igsoon. God bless everyone. To God be all the glory.